Basta mo ingon tag Christmas unsay naa sa inyong utok. Pinaskuhan. Anong pinaskuhan? Bonus. O way trabaho? Bono. Kinsa man ninyo nakadawat nagbonus karon? Wala pag yung taon, ang uban hurot na yung taon. Usar ka oras sa imong kamot, to nagipasa na sa utang. Impas na. Dugay ra. Ice cream ko no. Na, tagai. Nagkadungog siya bonus, mga ipon siya ice cream. Lisod sa kay kamura pirmi. Basta Disyembre, ang yuna-una, party. Christmas party, bali-bali. Ang yuna-una, bag-o. Dautan day na. Dili. Nindot ang atong yuna-una. Pero before that, magbantay o magtukaw kamo. Unsa man natong bantayan o unsay tukawon? Adunay giingon nga sa pulong watch, WATCH. Mao ibantayan nato. Unsay unang bantayan nato? Watch your words. Pulong nimo bantaye. Kining pulong gamhanan kaayo ni. Ang pulong nahimong tao. So, ang pulong nga mugawa si mong bakba, delikado. Lala kaayo na. Ato na bantayan. Watch your words. Usahay, dili lagi ta makapatay sa action, pero sa atong mga pulong nga gipanulti. May untaog. Sumpay. Sa pulong nagiigo. Ikaduha, watch your actions. Bantay ang buhat. Labi na kay action speaks louder than words. Wala lagi kay gusilti sa atubangan, pero sa buhat, perting sakita. Lisod kayo na mga igsoon. Lahi pa, ikatulo, from the word watch, W-A-T, thoughts. Atong ginauna. Bantayan sa nato, kay wala ra bay makabantay anak. Dili makanotice, nga naglagot na day kasi mong tupad. Walay makabantay, nga bisan og nagabot mo sa simbahan. Okay lang. Ha? Pero sa una-una, tijog ko mutagad anak niya. Kaupat, letter C, character. Bantayan ang atong kinaiya. Sige lagi tagsimba, sige po kag ampo, maayo kayo, buutan kayo istubangan, pero ang karakter usahay, dili makaon. Dili madawat sa katilingban. Maayo kayo istubangan, pero sa likod, pertinang panglibak. Maayo kayo sa atubangan, pero sa lisod kayo ang batasan di ay kusog kayo mulimod, kusog kayo mamakak. Katapusan mga igsoon, letter H, susiha ang atong kasing-kasing. Kinsa kaha ang naglabaw nga imong gihigugma? Ang Ginoo ba? Sigurado mo nga ang Ginoo mo ay naglabaw, kanunay ato gi pangandoy nga mahisama kita niya? Basin baya og dili. Pero kung Christmas, ang ginauna ninyo, pinaskuhan. Kung mayroon kita Christmas, birthday sa atong Ginoong Hesus, dili imuhang birthday, nganong mangayo man ka. Kasagaran na ito, kusog ka ito mga labi na simbahan, magkaruling dayon. Tagan kayo diring mga organization, magkaruling o magunsa-unsa pa. Pero after all, kung atong gibuhat kini alang sa kaayuhan sa tanan, alang sa kahimayaan sa atong Ginoo, kana mo labing importante natong buhaton. Sa makausap pa, gipay mangnuan kita magbantay ug magtukaw. Dili kita magabusar sa mga butang-butang nga lumalabay lamang. Instead, bantayan nato ang atong Kristohanon nga kinabuhi ug magtukaw kita kanunay
Kay sama kini sa mga nahitabo nga mga trahedya diri sa kalibutan, wa ta kasayod o wa ta kabalo. Kagahapon o kagabi ba to, doon na daw linog? Ay linog. Susug linogon tag pinakalit na pong kusog kaayo. Saan na siya mahitabo? So, magtukaw o magbantay kita. Samtang nga dool ng Pasko, sa wala pang Pasko, Advent. Karong Domingo ha, gitawag nato og Domingo sa paglaom. Full of hope. Kaya ang taong way paglaom mo sa'y may tabo. Ha? Ayo. Ang tao nga way paglaom, mo sa'y may tabo, dali ra kaayong ma-discourage o dali ra kaayong gawa na may paglaom. Wa man sa kakita sa grasya sa Dios. So, dali ra kayong mo-surrender. Dali ra kayong magdepresyon. Kay dili man anad o dili man kaya. Ingon sa atong ebanghelyo kagahapon, ayaw sigig patuyang og kaon og inom og udyaka. Instead, ampo haron malig-on ka sa mga pagsulay. Ampo. Walay laing padulngan. Walay laing buhaton kundi ang pag-ampo, pagsalig ug ang atong dako nga paglaom sa Dios.